Ayan guys, good morning, welcome to my channel. This is Eric Caleb guys of Bigo City. Ayan, so welcome, no? Maghilot ako karon guys. Tanatan lang ta ha. Unsa ni siya mao ni ang katunong naamoy katong ka. Unsa niyo nung nada tong ginahilot akong bata. Taga-kapatagan man ni. Kapatagan. Oo. Wala may kailang na kuan. Kanang Katong taga diri Digos. wala. Wala man ni kadang. Dili sa kakuan. Dili siya kakuan kung mutindog gud siya no kanang Asa ba mangurog. makita ron? Na diha mi sa playa ron. Aplaya. Oo, kay naman ako iyo andra. Kasi o yun sa playa. Si Julie Laidan. Dili sa Christian. Dili. Dili sa Christian. Dili. Sa playa dyan. Tinda playa. Tinda playa. Oo. Katong na mga gagmay nga anak. Dili. Dili. Wala naman na siya mga agad niya. Unsa ko niyan yan eh. Di siya katindog tapos kung mutindog siya kanang iya mangurog gyud siya. Di ka tindog pala edad. Duha na ni kapin. Ano sa tulo? So, bago pa ni nagduha kato pa ni October 20 nagduha. Mutindog siya kanang mangurog. Karon lang. Oh, Sige na ikon daw. Dito. patindog gud na yan. Kung mutindog siya iya mangurog. Dili yang bao pa tong kuan. Ada ang makita diri daw. Diri daw para makitaan siya. Sige daw na. Kita dali daw. Di jud na siya bulakang. Sige ka. Sige. Very good. Di nakarang yun eh. Nakarang na siya makuan ay matuwad na siyang karang kay taas naman gud siya. Kusgan man siya. Wan lang ibalik yun sa kuan nga karang isakto lang yun nga matunog. Ano naman itong dito siya mapiko. Anara siya niya. Wala siya ulahi lang yun siya ang kuan ba. Late ang development. Nay paraan ang late ang una-una naapoy ka ng unay dugay makakuan. No niya. Iya halit po siya sa kanang mamay ubang na kusgan kayo. Oh gani. Wala pa tuig. Oh. Uy, matindog naman ang mga Gani wito. man ganing mangod niya mukulog ni mga duha ka bulan. Uyog ka na, no? Sige, Kana siya. baklay. Sige daw. Sige, baklay. Sige. Baklay lakaw na. Mura sa mapaypay, no? Oh, ingana. Tama mo ingana ay siya mapaypay. Makalakaw gini siya to lang sa tabangan ni makalakaw mo sige. Hinay lang ayan kuhan dugay. Oo. Ang pinakadabis na lang gid ani, i-practice mo sa kuhan. Bisan lang. Ano man ang trabaho na mo ana? Ako na lang gumara sa haguan lang kay ulahi man gud siya. Ulahi siya ba? Ulahi siya. Pero makuan gud ni siya. I know, ang kanang 2 years man gud. Isang 1 year. Oh, gani. Kuan na jud kay na, 1 year na Grabe lang. na kasipat. Tarte na dyan naman. Mm. Ay, dagan mag... Manghod tayo, nakalataon na. Mga mangod anak niya dito upat Pilom ni ka anak buo. ni. Ay di man ang kakuan ra niya Ah. edad ba? Manghod pa niya. Oh, mga silingan namo. Hmm. Kalakaw naman, tingala ko niya nga maulaw Napo to isang nga nagkuhan, layo-layo. Napo to mo ni Dodre nga, doon patuloy ko, kasi mo na kuhan. Mo guro ni ba nagchat mo ko sa muha. Anay nag-chat, amo tapo, anay nag-chat, pero napo to nag-ingon sa kuha nga, layo-layo dire. Ah. Ya, dadon daw ni 2 years po, ano ba? Ah. Ay ko, kung ka ng 2 years, medyo kuhan siya. Ako nagot, ganang taas lang yun sa edad. Pero kuhan lang ka ng dili ko. Ay, kuhan, pero bitaw lang ni kang uban, jud. Kung nabitoy ka nang bitaw ka na nilang kuhan. Jud diligid mo kuhan ba no? Kuhan na jud ba? Makuan jud sila. Oo. Kana mo mutindog Kusgan siya. man siya. Kulang lang siya ba? Na? Bless. Bless sa be bless. Bless. Sige. Butang. Practice lang niya siya. Ano, mild stroke na 19 years old. Dito lakaw. Katulong ligo sa sakadlaw. Lain din ang ingana no. Bawal man na siya. Kung magtrabaho, maligo, bawal na siya. Maparalyze na ako. Mo na ipas mo sa tusok. Sa mga mutuo lang ang anak, mo na ipas mo. Ang kagkabaw niya. Mo kitang masaon, mata. Equal lang ito, no? Ha? Kung mo na sakit kayo sa lawas na, kanang kumapas mo. Magmuigo na. na. Siya. Ha? Asa na siya? Kuhan. Na pas mo sa tusok.
Dili nakalakaw. Kalakaw na na. Kanus nyo na napansin nga kuhan, yung ana yung kuhan. Tuig, bago pa lang sa ng tuig. Pansin Ay, ninyo, katungkuan murag pa na dugay siya, ka, mga- murag di siya kakuhan. Bulan pa po na siya, murag di ka daw siyang Di mo lawas. dagan. Di mo dula naman din no. O gani, maluoy, mao man ang maluoyan ako. Kasabay anak naman niya. na siya sa mga Oh. dula-dula. Ay, ang mga manghod, at doon na siya, masuya na lang yun siya, anong dagan-dagan. Kamkamang na. O, mukamang ragid siya. Nang tabangag dula-dula ba, duulon siya mga kuhan. O, mukamang ragid siya, maluoy gani ko, mao man maluoyan ako kay, Dula ka? Ha? aron daw, Dula ka? aron, tubag man. Ikaw dito nag-chat di ay dito kuhan. Ah. Kung gawa mo na kuhan na nga kuhan. Anak. Sige. Ang kalayan ba? Naabot mis unahan, ito nga nangita, babae man kung gitudlo dito. Nya. Tama na ito, kaya sa imong post, itong kuan, di ra maabot sa may gym. Oh, kung kaligikan, Oh, nama pag uban magikan po dito. So di pag abot din kung dito kung magikan uban, oh. na may uban dito mo agi god. Ah. So ayan guys, maghilot ko karon so si Baby, 2 years old na si Baby, ato lang October, nakita niya ako sa gibakuan. Dili gyud siya ka wala sa kusog nga mo kuan luhay ba no nga dili sa kadula-dula niya. Nakita niya ni barog man siya pero mo ana sa mura sa gubok. Barog mapilo ba? No niya 2 years old na ba yan? 2 years old man gud. Kusog na kay ni mudagan ni 2 Oh, years. dagan-dagan. Ang 1 year gani ko na jud kay na ba? Ay, sapat kayo ay. Kusog na kay nang 1 year ba? Bakala, mabuang na pinangita lagi ko an. Sa karon nga kuan 7-8, wala nang 7-8 ba? Tingnan Kanay mo kakuha na ng 7-8 ron. Hmm. Na lang no niya ato tabangan ang baby eh dili wala sa kusog iyang tuhod no. Siyempre inubanan sa pag-apo sa Ginoo kay di man makaya og kita lang no atong tabangan si baby no. So, magpatabang kita sa to ang labong magagahom na nasa taas ng ato ang Ginoo niya. Of course ako ang mga viewers nga nagatanaw karon. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw sa ko karon. No, niya sa inyong pagsubaybay kada adlaw. Salamat sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag-like o pag-share sa ko ang video, no? Nakita naman sa kong channel, YouTube o Facebook. Ay, sa Facebook ra ko naka-follow si Sa YouTube, naa ka na Eric Hilot. Search lang niya sa YouTube, Eric Hilot. I-upload ni siya niya. Parehanay ka na. YouTube naman ni siya. YouTube na siya. Light o Facebook. Dati nag-Facebook live ko, wala na akong mag-Facebook live. Eh, na-focus ako ano rin, kaya naman yung advertisement naman God. So, rin ako sa YouTube niya. Search ninyo, kalugar, subscribe lang po niya. Share, ang anak ako. No, niya. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention, Malaysia, Indonesia, of course, number 1 pasalamatan na to ang Pilipinas. Maraming salamat, Pilipinas, at ang mga kababayan, no? Daghang kay salamat. Of course, i-shout out ko na po ang United States, Japan, Vietnam, Thailand, Cambodia, Saudi Arabia, Hong Kong, and Kuwait. Thank you for watching my YouTube channel. Ayan, so karon lang nag-upload. Please subscribe kung gusto para ma-updated ka sa kung ginahilot kada adlaw o sa mga customer na nako nga makita nimo kada adlaw no nagka-line customer makada adlaw. So, subscribe lang. Pwede po kamo like, pwede po kamo share para mas na-updated ang ato ang para
Dagan ang masayod, nga ano lang, no, dagan masayod. Dagan mo matabangan, pwede ka mo comment kung ano na kay mga pangutana sa kuang o sa inyong ginapamatay sa kalawasan nga atod karon wala diya ko na maayo yan. Oo nino. Hmm? Kani-kani niya ni. Oh, kana siya. Subscribe na siya kanang pula. Ah, gani. Gini, tulog na to da maka. Tulog na siya. Tulog. Tulog. Ah. Ipatana sa linya mo. Tanaw tong fish o tara o. Fish. Bila yung kamot daw mo kuan ba. Ana. Ah, wow. Naay fish pang no. Ila tara tong isda yan tara. Okay. Fish. Di magamo nagkabasag hapon gabi eh. Kana siya inampingan jud kay ayo na mo na oy kay Kita bakit nagdag ko, di mo nagabasa. ay nagabasa oy. Nago tayo sa dili, otto hapon gabi, di kita pwede masa, hotbat, dili ko, na ipaparalyze yung tayo. Pero yun, dugay pa noon. Pero more min kapon ba? Sige, tinutungan na eh. Lian Rain. Lian Rain. Lian Rain. Ah. Sakit sa lawas ng ano, kanang maigo na ka. Ito na siya yang bana, yang anak. Anak. Kasi ba na? Kana o kanang babae ba kanang gani. Yan. Manay kaya magwang. Ah. Ay, minsan na to bata. Kaya ba, sikat siya bata. Ano ba? Yan. Dahil kamay ano. Ay. Ano, Roy, kinikibahan mo doon. Nya gibaran big tinuod. Wala ay. Hindi mo na sa pagkukuhan, daghan na kay gatuan ba? Ako na buti lang kaspag. Abang nga mga kuhan yan ba? Kani po Dapat bisagasa naman ni namo ginadala. Yung mga mong kagaspag ako. Ay, Para ba yun mo, di man biya. Oh, mudi man. Hindi man kung sa'yo, i-face ko. Nato isa gana yung nga. Ang ayuan na sa 7,000 para makalakaw. Ah, Magi ka lakaw. Wala na yung 7,000. yan. Ano, 3 years old. Tinita. 38.5. Ay, ka ng bata. Dura. Di pa mo dito kuhan babae. Nasaan? Ito manghilot. Oh, Daga manghilot yan. Mga kwenta kong bukipak. tingala. Nakasulod na ko ba? Kurog ko mo naman. Mamurog yung babae.
Ha? Kang babae. Ano? Kang tigulang nga karang dapit sa nay karinderya ba? Tigulang mo. Tapos Oo. niya. Mamurot ang taglawas. Ha? Sabi na kung katuna. Niya. Nya, anak ko ay babae man katong tawag na Eric ara sa unahan gang anak sila. Ano to siya? Makikita siya ka ng mga buntis, mga anak. Makikita na siya. Murag Kanang mananabang. mananabang. Ha? Kana po yung tuo iyang kuan anak nga ilang muro siya ha. Nainiingon sa mga anak mga bago ra pud nagdambal sa iya anak siya nga. Ang kana daw tuo kanang dapit sa imong gigunitan wa day unod ang tuo kaning diri ba o. Wa day unod. Doon eh? Oh, anak siya. Wa day unod. Niya. Mo daw nang kuan mangurog siya kay wa pa daw naundan. Hindi naman yung stage nga. Kung doon, hinay. Napoy, parang nang kanang utok, hinay kaayo, dugay ba? Dugay mo Kaayo develop na ba no. ni mo makasabot? Pero ano ba? Makasabot rin duga. Pero lahi ra jud. Sayo pa nga college pa nga mamaayong utok. Mm. Ada da kung anak kong kaduha nga sus. Elementary high school, taon sa. Pero na kulahin na kasi ng murag diha pa ni Builo ang utok ba? Mm. Iso mo taon ni. Kung di bro, di sampo na na ito. Di matanan, Mao. di matanan bright. Napay paspat. Oh. Na-active ang kuan ba? May uban maay kayo. Ganun. Bukong sulay ni kanang naimo di man nga. Ako lang ko tagaan ni kuan. Sige kuanan gani nga na kana dad-an daw manok anak ba murag buwis murag unsay tawag ato sa ilaha oy. May halad. Oh, halad. Yeah. Da- Sigara sa halad na, kaunon mo na ninyo. Mangaon mo na, apil ang mga nambal, apil mo. Wala Wala ang ang iyaha iya sa man. nabalaan ako, pero ang mutlag ang manang style. Wala man to. Pero wala yung mukha nga, nakagay ko 5,000, anak. Mo di man jud to siya, dili siya mag kuan og kuan kanang ginagmay kay kuan daw Ano ba? iyaha ba? Ambot. Na mo pay mura na Kung ba? gamay, maura mga ganay kung pangayo, dahil ka nang gusto makalakaw ng mga para life, ang maura na kung pangayo. Dato, mapubre, o dato ka, dahil maura ko na, ano, pubre ka, maura. Obvio. Tagang, dato na niya dire. Kaya pang pubre, ramagit ka niya kung pati para kanang dili mo ato hospital, mahal ka hospital, kanang bukat yan, no? Mo kani kami no kay Hindi mo nawas ng buwan ba? Lagi kondisyon ang nawas mo. Hindi mo nawas. Lahat po niya sa abang nga katong anak yun, ka na murag mabawag yun, ka na wala yun, lahat. Pero makalakaw ra na siya. Alakam siya. Wala yun, sakripisya lang yun mo ko na ya ha. Di mo dyan sa pagkitabarog siya, malakaw man siya. Dili man siya nga mga anak yun. So kulang na siya, anak lang yun, sige lang karang, isang dako na. Karangon siya nga na may karang marong taas-taas gamay. Hago mapudgod o ikaw mas digunit, ane. Mo gani Kapoy kayo. Mm. Pero kung kaya ni mo, ano niya, anakon siya ka ng kwan, reyo ka ng marong bitag kwan. Wala. Tuwalya pa ron, ka ng siguro doon, di maumot. Hago yun, siguro doon. Para lang yun, maanad na lang hangtod ma. Anak. Ya kay kapoy man, di ta juga karang or katong nailigid ni ma. Bata pag yung kwan. Anad mo ko na siya, kaya yung mangusog na siya, anak mo na. Hindi bino. Anak tong manambalay anak mga 5 pa daw ka tuig kadi siya makalakaw. Tagna na din niya daan. Wala lang taka kung kano sa kadyo ni siya. Hindi man siya kadyo nga dili kakuan. Ano siya ulahi ba? Dili mo ni sa sakit. Wala lang ano. Stage niya ba ulahi? Okay mo sa istorya. Kuan ma siya no. Istorya. May update siya dali. Kita dyan. Ano yung pinakakusgan dali? Dali nga O size. gani. Pwede nyo ni kapitapo ni siya. Kaya. Kita dyan daw. Ano yung pinakakusgan?
pwede niya kapikapon niya, plaza-plaza, pero kung mga atlas man eh, nindot gabi eh, napagkaog maayo, ligua. Tingnan nga nananaon na rin. Ano man, adlaw, karang na po. So, nagkarang-karang nga, okay, kayo ni. Maanda naman sa dugay. Dugay, labay na ng karang. Wala nakabalo ka na sa akin, sa mukha naman siya. Kusgan mo yun siya. Kumbaga, marap po, nagsisay. Nanay kay Manghod. Nanay Manghod. Wala pa. Naroon. Nabi na. Dilisa. Oy. Dilisa, no? Ang gila din. Hindi ko ito. Pila ka buwan na? Tulo. So, pizza size. Ako ang ako, upat. Ano yung gito karon? Magpalista, pabunyat. Ayun, nagsusuro. Kaya, punto hapong gabi, hindi ko siya bisyo pa sa on, madagog, mabata, madagog, hindi ko siya. Hindi siya kamagka. Kasi ito, ang bata kung ano, yung gano'y ginagawa sa hapon. Usahay lang. Ano ka nang bulingit tayo ka nang sikuan ba? Kapuhan na tuga. Tuga na nila. Mapas mo man ang bata na. Sa piton. Maganda ko sa piton. Dali rama, kan ba? Trigger ilang mga sakit. Mataliksikan lang. Mo man na siya. Tura na yan. Mo man na siya. Ano siya? Andi ko, buntag lang. Okay, usahay na. Batan mo na naman siya. Usahay unto ka ng mga alas 12. Ay, alauna. Anak ba? Bandung hapon. Ayaw. Wala din. Good, good. Ayun naman. Wala na. Meron mo sa Rodina. Asa mo lusot na rin. Dire. Diretso mo. Wala na, okay na. Saan mo si ate? Apsa naman sa ating dagan. Ano gani? Manihay po dress ko. Layo-layo yung ilang. Pinagkakita ko doon na sa Facebook ako, YouTube. Okay, kinakakungas ko ah.
Oh, kita ko kay katong gi-post. Ba asawa ba ko nimo? Atong Pearl. Wala. Oh, Perla. Nya. Sa tong kapatagan Group. group. Oh. Membro de mana. Oh, naka-follow ko ato. Isulod man media sa group. Patagan. Tara ko nga, ang hindot niya, okay, na atong 4 years. 4 years na nga, igulang, di gulang na. Okay kayo to? Di kalakaw. Tanaw na mo nga, anak akong magulang nga, ipahilot lagi daw na. Okasyonan na lang daw, kahit mababa. Ano ko ngayon? Musukoy. Ano ko? Diagi na lang din. Hmm. Kaya ang pog. Gutos ginoo. Wala. Matay lang sa ligan doon. Oh, kita ako ba, ay, Kung unsa ihatag sa ginoo, dinawat kita. mao. Dili kita pwedeng ibuan mo lang maayo. Dili kita magkumpira na nga maayo sila, kita di maayo. Ano man, di man pwede tanan puros na lang yung maayo. Namay, di halang ka, napagkikistingan rata. Di ba kita mo biya. O, di o. Diri rata ko to ba? Diri rata ko to. Nanikamot man ta. Di man ka pwede nga rich tanan, pobre tanan. Ano, Pero hindi maayo. di po tanan pwede nga yung mall, no? Mao, lol. Po tanan nga. Sana lang. Magunsa So, na lang. naging nabutan dito sa mga pobre lang, mamalitay lang. Saan na nagkita tanan na atay mga mall? Isa na may mamalit. Kinsa na So, lang. Mao naging ba? banaynon dito sa Ginoo nga diya lang ka. Kaya ka nga stage. Ka pwede dire. Nagpuro tayo itong istorya doon lagi sa kung. Nadiin na lakat doon. Hmm. Di ba doon kami, kami na lang nasa Facebook ko. Wala ka di go doon, wala rin. Oh. Asa ganit niya. Kuma man ako, pagtanaw na ako, tanaw ko na ako anak ko kauban. Nani, dito na lang, uyunan tanan. Dito kay akong gato. Ako ba sa YouTube, dito di tanan ako mga kuhan. Mm. Ang Facebook man Maguran ko ako mo na- masulog tanan kay Live naman guri mo. live sahay, sa i-upload wala na jud ko din. Di pa sa YouTube, sulod na ginatanan. Ang tao na lang nimo ya Facebook matagbaw kag mo to. Trust. Na. Ano ka? Matagbaw kag. Gani. Na, abi ako. Kato nakita ni mo din mga picture te. Selfie ra mo ko sa una. Selfie ta sir, ma'am. Mo to. Wala ko video. Ya kato nakita ang video, na video sa video man ta ka. Nadugan sige ni jud video. Mo na nana ko YouTube. Yan akong YouTube ya, video na advertise. Terus gan man. Apoy bibi to yan, Ano no? man mo response man. Gan, taragang on ay bibi. Tara, oh. Hello. Wow. Ana, gawas na kong ads. Nasa kwarta na sa mana. Hmm. Ano ba siya advertise? Grabe ko, tayo sa mga sa. Tapos yung advertise na batag 2 hours. Hmm? 2 hours, 1 hour. Wala, balik ni Bora. Hilang tayo, undang. Maayo, daily, maayo. O parang, ingana ba? Nang balik-balik ang kalintura, no? Or Ikapunon dito siya. naadjud na siya piyang ingana ba, no? Lang. Adik ko, di mo kong mutiang na. Tapos ako lang, mahikapan ko na maayo din siya. Ngaw, tayo. Niligo po na siya ng buntag. Bibi, oh, tara po ka, bibi, oh. Ulo, sa man ang bata, ay, gatutoy man na, oy. Gatutoy ang bata, oh. Oh, unya, nanak ka rin na po, di ko na pinadiya. Ako na po na ipakita sa ubang nga bata, dire. Oh, may bata dito, ano na may bata diya. Nalaki ka dira. Ano may bata diya, abot din na sa laing lugar diya. No?
Ambos na sila yung lugar. Wala. Dili, kuan lang isa. Ida. Gusto na sa mga Hmm. Higa lang, higa. Tanaw to, oh. Tanaw tong bibi, oh. Ingat to pang bibi, oh. Baby, oh, sige lang kulo mo. Pariya mo, no? Yan na daw yung ulo daw. Yan na daw yung ulo. Ang butang daw. Tanaw. Hello. Hello, oy. Ulaw-ulaw, bibi, oy. Anak para ba? Inka. Nawala na po na siya. Para maglakaw na ka ba, magdula na mo ni Inkay. Naina, si Abigail. Magdula na mo no. Imo ning anak na pulis. Kalo? Oh, kana magwangan. Pat Intero Barlo. Patrolman. Malalit uldok. Maniguldok. Bukod yun ay siya. Nagipatan sa mga nagaran ka na yung ubog na di mawala, kantura mo balik-bang, di ba? Nabadakaan naman lang ka na sige inom. Mau gani ka nang marisitahan ka sa kuan, doktor ah. Ano, hindi mo mawala, mawala man, pero balik na pag niya, ano. Nausahay ng karintura sa mga bata, gabiin mo kuan, bukar. Sige relax. Kasi may pinakalayo yung nakuha naabtan na ni Pahilot. Naaram ko bukid din. Kapatagan lang. O, kapatagan. Dito ra, Bansalan. salan. Diferensya lang niya ako, kay makita lang ang trabaho. Isang layo ka, makakita ka sa trabaho ba, no? Ay, paano din yun, no? Kaysa ka ng istorya lamang as dito, ato mo ato, no? Dire kaya uy, dito, gini mo. Gani na mo ka, pangita ang pag-unsa dito, unsa ka ng nani, nato. Na ito nga, ang imong di, kung dapat ipangita, ang kaayuhan na sa imong anak. Ato jud ka, hindi tayo ka pamaagi. Ngita dito ka pa maagi. Ang nga, ato mo kaniya, di mo, ato mo dito sa buwana. Ang mga magsalpot sa pangpang, ah. Huwag mo magsalpot sa pangpang. Ana, gani, ino. Ano, magunagot. Napakuhaan ni kuan sa unsa to ka ng balibo sa umuwi, unsa ka natin tayo. Kumano na ganun, mo, kaya mo, may ingon sa munang balay. Ato, mga, na gusto po ka, maayo, Oh, pero ang tanan na. kayuhan na si mong anak mo parang sila tuwapid ka. Pasuwar na gani ko magkuha atong kwadro, wala gyapon na kuan ay kay wa gi magkuha atong balibo sa umuwi asa na taon. Nya, Wala. saan man to? Wala na lang na akong dahil nito kay daghan man kay pangitaan ng manok nga puti kanang gisgot. Hanag ko ano? Salag pizza. Nagwa kay kanan? Wala na. Ha? Si Andy. Ano katawa ka? Ha? Katawa ka? Okay. Wala ay pagkaon ng kanang isda ka ba? Wala ay pagkaon. Naa. Sporty. Isa ra na siya? Dati, wala, 30 kape na. Ya, O, karon. diba na lang. Kapit na di masiro. Ano naman? Busy kayo, di matakalin ka rin. Kaya ay panilipo yung ano niya. Timpiwanan mo kung wala ka ko ano siya. Yan, yan sa kamapuiso, yan sa kalugaw. Pinalit po na siya. Look. Ito ka ba mo?
Nakakang na siya. Nagpangayo, isa pa. Pag pinakabuka ito daw si Timil, Mm. 7,000. Ang man, papalit ng sa tulong patrisi ka kanila. Ingat nga si Tihor, guro na, no? Mga si Tihor nga mo. Ito, kita na yun mo, anak. Kumana ka na ninyo, dito ang pero na yun, ito. Kumana ka na ninyo, okay. Ano ba naman mo, no? Pagkabot po dito, kay Ligoon, sa Instagram. Lumul. Dito sila biyahe, pagkabot, Ligoon. Ano ba? Naparalyze sa jamot. Eh, Bawal ganun, no? naunsa. Pinuhuan na pagduro to. Ano pa, no? Gunod. Di ka malaganon? Hindi. Sa oras ko, Sanjalin? Sing-sing. Ha? Sing-sing. Saba eh. Hindi na yan tayang. Igda na, igda. Balik. Ano. Na. Napanalo siya ba? Matagtiki. Bagkura na ulian. Dupok ang burot. Ah. Daga mo kita katagan rin. Ano yun? Mo dalag yung sagi, kapag ikaw nagdag sagi na pati ganay sa ko. Uy! Pulaan naman doon sa sagi. Hindi pa ganit lang sagi. Para dyan lang, bro. Dagyan mo ko daw. Dagan mo rin. Di rin ang tagpupong sa ginga. Garda ba? Pareha na sagi, na sagi itong dagpo kayo. Pero kung pag ganit daw to, dili pa ganit ito, plastic. Reject ba? Pagwapa kang reject. Yan na. Maghilot sa no. Ching! Oh. Eh, patambalan ni mo. Asang patambalan ni mo? Asang? Ang yayay? Tudlo ang yayay sa'yo. Ay. Asang yayay? Kana? Ay, kanina di ay. Ayun naman. kana. Ayaw na daw, oy. Yan ang gitambalan, oy. Ayun. Mana niya tambal ba? Lasan na niya, oy. Ay. Wala si ate, oh. Haplas pa ano? Haplas, mada. Sunod niya ron, nagadabaw. Ano? Anak ko mo sayo ta kay basig kuhaon ko dito ipa home service. Wala ita. Service pa, wala sa tubig.
Terno di isuot, terno. Terno dyan no. Wala nga uso-uso naman no, terno. Mabatag madagko ah. Oh. Higagit ka lang. Right kayo ba no, makapalit ka, ipareha yun eh. Para mapalit tanan. Ah, very good. Apa mo kaning kuna? Wala na may kunan noon, nabalik na naman kung kunan yun. Man dapat namin. Karang noon na ako na si Karang. Ha? Mubo gani mo. Ba ito? Ito rin dapat anin niya. Kuan. Dito daw itong lingin. Kaya wala ako, pawan lang. Tama kasi madaganan. Naa. Naa man. Itong lingin. Buko mo itong parang pangbata dito ito. Isangam na, itaas tong yung diri, itaas. Itaas man siya. Lakom gani. Kaya para mas madali-dali ko, diyan sila sa pagbaklaw yun. Training yun, training. Ito maanad ba, makisigan siya ba? Saka daw, sige daw, saka. Ayun, ipataas. Na, sige, saka, na, saka. Taas ba itaas? Na, taas, taas, taas. Bata ko ganyan, oh, relax kan bata, oh. Tulog ka tubig. Lo. Kapatagan mismo yung hot sentro. Layo po dito ay bukid. Unaga sa sentro. Oh. Kuan, boss mo. Murag trail camp na sa Mount Apo, base camp na siya ba kana alisar pa dito. Dito. Lasang na di siya. Unahan pa gila. Layo pa kayo bali. Pila pa ka lugar ay sityo ang makuan nimo na agian. Kato ko niya, diara man sa sentro. Aka nang unahan ka man sa sentro. Nananae mo rin, palahe nga, mo rin dubukid ba.
nila ko to, tagsara tag-ato-ato, huwag nila ko ito mabidyo. Ako video, pero wala ko pa YouTube, kung nagpupus at folder eh. Apil lang na ako to. Ay, kana tambalan. Nagtambala naman na. Hindi na, kaya klase mo na. Asa? Kani? Biro. Oh, nanda pa pagkipon, oh. Biro. Karon Martes. Merkules. Ha? Wala kay gamiton ko na. Gamitin basura ng sulod ana. Ay, balan ako nagsapo din na. Wala na akong doon. Wala ka ni nag-inom no. Wala mo na-inom ni mo. Ay, ay, madara. Si Panubo, oy. Hinong kong gani na gira no. Yan. Magka. Bangun. Bangun. Ay. Saan na magka? Anak. Anak ka ha? Lingkod lang. Wala ka nang magsako sa basurahan. Wala, nagilot mong kukuha ko kakto. Puyo ba? Istorya eh. Ah. Sama.
Just ka. Ayun na, Jesus man. Ayun na, kena, ilis na. Just, naging pati-pati, malupan. Ayun guys, muna ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.